Live from Barangay San Isidro, San Julian, Eastern Samar, Philippines. Jadi na mga paragbari, mga kapobre. Ito may nagkukulangan. Asan hirad, jadi hirad. Kuret, pag manintirin ano, bursot huwag puhan him. Jadi bursot. Shout out mga guys. Ang mga paragbari, ang barangay San Isidro, San Julian, Eastern Samar. Jadi Jimboy. Ang binal si hanta kaputong. Hinabli meneyo. Jadi pakutoy por. Hantawid. Ang manager. Aray pakutoy ito.